pamindwa. Nagsarita man yang ti patapos ni ading, lumakaanak ay kumulding tumanen. Kung magustuhan ay agpas pasok nuden, uray kastang di na paulit-ulitin. Yung lalaki ko ng laysot na pudno, o agsa o kaslay susyerto. No di mapagustuhan aging iimundan, napungtod na dakan pagununyan. Cha-cha-cha, ading masikugan sa When manong sikati kapuna, nagdakelen, permiti busog na. aramid mo, di ka naging kukuna. Apay ading, agpagkapagkang ka. When manong gaputi sakit na, Nabyan to, intun masanay ka. pagpakawan, jaktun may pamindwa. Nagsarita man yang ti patapos ni ading, lumakaanak ay kumulding tumanen. Hindi mo pa gustuhan ay agpas pasok nuden, uray kastano di na paulit-ulitin. Yung lalaki ko ng laysot na pudno, no agsa o kaslay susyerto. No di mapagustuhan aging imundan, napuntod na di dakan pagununyan. Cha-cha-cha, ading masikugan sa When manong sikati kapuna, nagdakelen, permiti busog na. aramid mo, di ka naging kukuna. Nagsarita man ang ti patapos ni ading, lumakaanak ay kumulding tumanen. Hindi mo pa gustuhan ay agpas pasog nuden, uray kastano di na paulit-ulitin. Yung lalaki ko ng laysot na pudno, no agsa o kaslay susyerto. No di mapagustuhan aging imundan, napuntod na di dakan pagununyan. Anadam tay agin si singpet, ta isu day tat singpet kite. Ay na? Di maun ulit di matimtim, ekyen pulido nga, inget tangsi. Anmet, Anadam tay aging babak nang, tadi kan tukit mailawlawan. Oo. Ulo agayat ta siya to asin sinan, masupon isupot inda pakirelasyonan. kilada. Anadamtay na sexy unay, tadikan tuket masapa amatay. Ay sexy ang makapakatay, kitabol sa putawan na bay. Anadamtay na tamrit unay, sigurado abastos dayta. Babain na ka nga asawa na, aglalalo no rupat kwarta. Isot sa pulik, lalaki, uray pobre, uray turgi. Alagmot. Basta lagit di responsable, di na amot ang babae. Talaga? Isang sa pulik met a babae, uray pandak when no bimutiti. Agdaan na pintas nga ugali, dilaket unay nariri. Isot sa pulik, lalaki, uray pobre, uray turgi. Alagmot. Basta lagit di responsable, di na amot ang babae. Talaga? Isang sa pulik met a babae, uray pandak when no bimutiti. Agdaan na pintas nga ugali, dilaket unay nariri.
daytoy nga okasyon, inak nga rut ita ikansyon, ipadas ko ang nagbakasyon, iti nagakwak a poblasyon, naranaak may sang okasyon, ti may sang organisasyon, inikandak ti imbitasyon, tanaangay dakela punsyon. Syon, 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 balasang ti inda imensyon, ta isukan tay kumansyon, kantaen na ngay dedikasyon, kada kami nga nakipunsyon, kinigayak daytay kimansyon, nayatrik nami nagkoneksyon, dinagusnak nga imbakasyon, napintas abalayda a mansyon. Syon, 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 napintas unay alokasyon, nagtateran balay a mansyon, agbuy-buya ak ti telebisyon, ikalbit na ti injeksyon, yakon masapul ti permisyon, tay sumeten ti nangimensyon, nisungadya kon nagprekusyon, ta nagmayat meten daytoy kondisyon. Gustuak iti injection, nalanay berry is slow motion, nalipatan na daytay aksyon, daidikwan nagkumbulsyon, binalbaliwak to'y posisyon, rinapidok nga kinumbinasyon, unam lano mangururasyon, areng eng natay kasla at kantansyon. Inimas na iti injeksyon, na duma-duma a posisyon, nalipatan na tay proteksyon, taidikwan nagpuntisyon, kumadulat ka ti populasyon, tamadimet nga paaborsyon, magustuhan dan tumet injeksyon, lalo tay 69 a posisyon. Jay lugar mi, sobrat ili, kan kanayon nga giinom ti lalaki, Awan dayta. nukastan, a
Adan danaganak ta ngamin awan pa'y asawa ta awan pa'y iti nagpadasa makigasang-gasak kun kunadang nga ayam tatang nanang ay kaasyandak isarakandak kadinti asawa uray bakit balo wenno ba tapadasek man iti agragsak Danunanen ti punsyon anaragsak anak titipunan sida nga naimas basin naimas nga ara kentay pa'y met kalukat tinungkugan galames punog paltat ilawen nga naimas agarop pa'y tikot zero tada podot ruso tayo nakabutbuteng ay gaman tay kutsara tadi paila napadasan intay tulapun punwan ipakatayo latiram ramay pagpunas tayo kamiseta dingiwat tayo nga nalanit lanitan ngemno awanen intay to ami-amilan tay delatas bayan tayong aywen gayen tay dineng dengken ginulay ay nagimasen tay purus aywen tay pineresan ulot paltat ken tinimtim nga igat delatas bayan tayong aywen gayen
Kay dineng deng ken ginulay ay nagimasen. Kay kurus ay wentay pineresan. Ulot paltat ken tinimtim nga